Unsa man itong gapit eh. Wa man tarong agspalto. Basa man. Ay, mingaw man bon. Wa may gasulusuroy. Wata kay baho. Tigilig nagpahipi-hipi lang ng mga purakon dagkos kadaplinan. May lagi bon nga katong nahuna nako ba nga kinahanglan gyud na gyud tay armasay para natay depensa sa tong kagalingon. Mao ginay ako nang naunaan mon. Sige bitaw og sulti nimo ana. Ay, lisod kay mon. Tingali unya adto ta mga tuog sa prisuhan sa bagong tuig. Lisod na kayo. Di ta ka og Yuba Blitzon. Ba sumagod. Unsay ikasulti mo atong Yuba Blitzon? Bitaw, lami kang yuba blitzon. Daghan ko kay kong nahurot gud. Wagi ko nimo binli. Mao ni nakaapa nimo. Hinahinay mo sa kagkaon sad. Kabaday, hinahinay kaon. Nakalakaw ra gani ko gamay. Wana pagbalik na ako horot. Mao nang ikaw ay pagpataka og pamalit ang mga litson baboy. Kumupalit ka adto sa yubab. Ay, hisgot mo ng kagkaon ani noon. Unsa ti mong gingon nga di pwede? O delikado eh. Noon sa gusto ka adto ka mong puyo sa prisuhan. Mayamang ka. Eh sigurong duawon ka ni Flor. Ya ako in town, wa pay kasiguruan. Pwede ra man na siguro bon kay kana ganing mga kuan bon, mga prasan ng kapitana na mga ni armas gani. Ay naunsa biya ka mon. May man na sila mga inila man na sila sa katilingban. Doon naman na sila yung mga ranggo. Nya kita unsa may katarungan nato nga magkupot ag armas. Nga naaraman ta sa minteryo suporterero naman ta. Oh, Ang ilang nailhan nga atong gunitan, piko ug pala raman. mas natay katarungan kay naata sa minteryo. Mas natay katarungan mo gunit og armas. Anong nakaingon man kana? Oh, palitan. Mamango na tanang minatay diya sa minteryo. Natay kasukol at akihon tas kanikasi nga na. Taphaw biya ng katarungan na Tubutan na bitaw. sas. Imo ning ilakan bon. Sige maapulipon. Ibabaw, lagi akong gibalhin. Ay gibalhin di. Maglisod ako sa ubos, may lagi ibabaw kay magkinto-kinto ka. Sakto ba? Oh, sakto sakto. Di na ako inahunaan mo na eh. Unsa man? Yara ha, inom sa tubig ha. Nay husto mo nay. Unsa man? Mamalit tag armas. Nya si Mamamparo atong patagoon. Di lang ta magdala-dala. Nya maghuwat ta sa hustong higayon nga magamit na natong armasa. Mura gusto ka. May katarungan man sab si mama mampari magdadaog armas. Oh, mao gyud. Husto gyud. Ato dayon atoon si Ma'am. Ato siya pagkisabutan din about ana. About ana, sige. English Ah, sige. Pero atong sabuton sa si Ma'am nga kita lay mutago ang mga armas nga siya lang sa mga dokumento. What a mind is. Bright agidi mo. Bryce, biya ni, haot ni sa gardening sa muskwelahan sa una. Ano ba? Oh, Harvard ni graduates. Saan ang Harvard? Harvard KTV bar. Sige. Ha? Ato nang may na imong pagiha nga siya ay mukupot sa papilis unya kita sa armas. Good job. Good job niya. Akong ato na si Mama. Ay, kita na lang duha mo explicar dito. Kitang duha. Kita na lang. Sige. Bisira dilibi. Ikaw may taas. Kabaw ano oy. Kay kapangdan na. Naingon na to. Ang atong palitong armas. Usa ka buto, tungkag tanan. Nanada. Ako'y nangita ninyo. May dahat akong pagkaon. Aparutsaon yung pagkaon nga nangawa mo dito. Ikaw mo inawa. Oh, ako na nanawa nga naguwat mo ko dito. Wa man minang lakaw naguwat pa minimo didto. Panon sama nagdugay man sad ka. Mao. Ay nagkabaiwas dahil ta. Nalangay magod ko gamay. Kaya gitimplahan pa mong turya ang lansyaw. Kaya maom ko na kinaham ni mo. Ning order sa di kag lansyaw. Oh, kay lami man. Ikaw day nakaingon. Tara, mga oras ta. Tay, kadiyot lang tay. Karong gabi ba ay kalimot ha?
ang atong sudan kaldiritang kanding. Lamni kayo. Kay na di kaldiritang kanding. No, mukhaon mga kaldiritang kanding kayo. Kaong ko kaldiritang kanding. Kaong itang kaldiritang vampire. Tara na, Tara, gutom tara, na tara. ko. Mas maglakaw tayo. Kadugay basag ninyo duha. Bugnaw na rin sabaw. Ano man, igutom ra ba ko? Gusto ko isultin mo. Ari, diri. Isa man na, uy. Naay gusto mo palit sa kanding. Pero usar yung paliton. Ha? Kinsa man na siya? Si Santa Claus, good. Santa Claus ka na magsaruyan diri? Oh, good. Ako pa nimo imo na ibaligya. Uy, pero itakapuyin si Glawig, ana. Amaw ka? Gipalit ko na aron akong kalingawan. Di kay ako ibaligya. Unya, naaman kay trabaho. Di ko eh. Nagigsulti na ko ng Santa Claus. Ako na siyang gibalibaran, good. Aw, di ka mo sugot. Sug ka na lang usagod. Ang di ka mahasol. Dili ko eh. Dili ginawa ko ibaligya. Ay, unya, ragod. Nya, unsa na ako dukod ganan mo bantay ng mga kanding. Wala ka. Kay kung di ka matiman, ako'y matiman, ana. Sa naman, inyo nang gitrabaho ni Nudincio akong sugo? Ah, sir, karon siguro ning hapon man lakaw, sir, kay gilabdan big-o si Dincio, sir. Pitasan ninyo eh. Karuha na eh, tinudaan na kay Papa oh. Pero may nagisapot anang laro di eh. Amam tanang kita tinuod, sir. Lagot, ko ba? Kinahanglan sa muliho ko niya akong problema to eh. Ano man, sir? Ako nga mahanay. Kadyawan lang ko. Naningil na, kanusa ako ng silin nga. Madaan ako din niya, magstorya sila. Mao ba, sir? O lagi, mo na nga daliong ganin ako. Kinahanglan nga mabuhat ganin ako nga makumbinsir na ko silin aron sila magistorya na sila sa Papa. Kading maayo, sir, eh. Tapito ni mo silin, dagdag ni mo nga ni. Di na mahimo to eh. Di na pwede. Kay matod pa ni Papa. Gusto siya magkiksultan ni Hilin kung sugton kong Hilin. Oo, no? Lagi na nga problema kinistan nanto eh. Kaya ako muna. Wapabuyan ni magklaro si Hilin ako. Kung gusto ko maklaro ba? Nga mo prangka na si Hilin, musulti siya na ako. Sugton bagi ko niya o di ba? Posible ka na di kanya sugton, sir, eh. Ay sa pag-una nga sugton ko eh. Kaya ako ba to eh. Kabanter bagi ko. Wa gigipakita si Hilin. Wa gigipakita ang timailhan niya. Sugton ko niya. Ano ay pag advance thinking niya. Mapildi ko na. Sir, biya, nalimot ka? Lakas kay kag bakir? Ang amahan di ay. Niingom kita sa Dincio nga, siguro na. Si Dincio siguro na nato. Sugot siya. Niya si Hilin, sugot. Di tam ni Guro na. Unyar ko mo tuo kung si Hilin mismo musugot na ko. Ato na giingon ni Dincio, sir. Nga lato na to si Hilin. Amoy bukat na eh. Muna diskarte na. Basta importante safety ko. Mautan ni Arne ko, sir. E pabawon ta tiga nga. Doon na ni plano si Dincio nga lato na mo si Hilin. Ay nalayag. Ay na yung sigig sulti. Ha? Mas may ng action. Dili kay words lang. Huglata kung saan bagay nga. Masugot ko siya na ko. Klaruhan na ninyo. Isunod kay stanan to eh. Kung ako pa'y mabuhat, na, magubot man. Wala ka mo. May tungod na ninyong gisugyot. Uyon ko, ana. Mao gyud among gitinguha ma'am kay pagkapanlipod mo sa mong kagalingon ma'am kung naming ana ma'am. Ma'am, ang labing importante ma'am, nga makasukol niya itong mga tawahan na. Oo ma'am. Mao gyud tinuod ma'am. Mahimo mi kiso ka na ma'am. O, pwede naman gani ako rin usab atak ato nila. Sapa di ay, signambok din ay. Nambok tinuod bitaw na. Bisag daghan pa to sila. Basta na ako ita. Okay ra kay na eh. Igo na na. Igo na na, doon natin ato. Sultihan ng tamunog, Boni, Simon. Ako doon naman sa ko'y ako ang armas. Doon ako'y pistola. Doon ako revolver. Doon na sa ko'y armalite. Hindi ka armos mo. May pas mo mo. May armos mo. Kita, wag kita. May tagatagan. Tapos ako salang. Sa gamay lang mamugod ka ng armalite lang. Oo, gusto gud mo. Pwede ra, kamo akong panadon.
Huwag ka nang... Ma'am, ako'y pagkamita ng Armalite, ma'am. Ha? Mao ba? Unya, imo Simon. Unsa may imuha? Armalite sa imuha. Armalite man kang buni. Ay, kayo na nga, mag-ilog mo. Ka na ma'am, nindot na ma'am. Ako ni pakupta no. Bini ko ni angay pakuptog armas nga Ay, armalay. angay. Yabag ka? Angay ko taon. Ah ma'am, ako lang gi pakupta ma'am kay sa tinuod lang ma'am bisag di mo mangutana ka-apil kog training ana ma'am. Sabi niya ay, wakay angay, makupot ang Armalite. So angay. Kangay yan ako, may kay kumukuputan na Dako ang tao, pero mubo man ka. Unya, ang Armalite taas man, basta taas man na nimo. Di ka pa kumudaan na oy. Pagdara, pero inig pabuto. Ah, nindot ka na eh. Sus. Ini ka pabuto sus, nindot ka na pabuto. Patay igos na di apil. Biro. May Ay ikaw lang, lagi. ay lang ma'am. Kay delikado, Ama. maamong. Di, Kung boy. na kay pugakhang di, ma'am, pugakhang lang. Ano mo siglalis, ana, oy. Hatag ko to karong gabi eh. At doon tamos inyo. Armalite siguro, ma'am, ha? Basta ako armalay pumakit. Ay, na lagi na Armalite. Dapin kay may go ka. Nga. Siguro naman dyan ka. Siguro lagi, Bart. Pero, hindi na siya ko magdali-dali para hindi ko masaktan. Pila po to ka mga kanding. Upat, Bart. Pero, ang usa, wala akong matiman ang gidak o nugang kolor. Isod gina ilon. Hain sa upat ato. Isod yung lagi, Bart. Tawag ka tong usagod, nga akong nakitan, nga kusod sa tangkal. Huwag mo maklaro ato kung sa gidak o nugang kay ngit-ngit kay pagkaitabuha. Labi siguro na part, mas may pagro. Paliton talang tong upat. Oh, Kung makasiguro kita. maayo atong makuha ginang upat. Aron madala to dire. Atong masuta kung asa gina nang malibang kwarta. Masad, sakto gina. Bahalag mahal part. Gukdong ito na ng presyon lang. Para maatog itong kanding. Absent na ilang presyon. Sayo na kinabart. Pero magmatnog na ta. Ay, peligro niya ta sa tuwang tumong. Ay, nanggurog pugsa part. Inainay lang tagod. Ikado niya sad, ato na nato. Mabulilyaso niya tas ng tuyo. Kaya po yung lawat ano. Yun, sikot niya ta. Parehas pa lang ka part niya. Buwan na sila makailan na nato. Makatabang ta ko ni mo part. Oo, lagi part. Siguro apat na makatabang ka na ko. Ay, lisod ka ning itara usaw eh. Maayong ginang naa ka. Gina pagdiskarte nga maato ang kanding. Suroy, Kung kawaton ka na to part to. Aritas gabi. anong saroy? Ano naman? Lisod lagi ta part yung nakapanag-iya sa kanding lagi. Huwag ko piyansa. Tural. Diling ko na kasarangan nga kanding. Manaan niya. Lisod yung taning pamagihan na to, parda. Gawas lang siguro, kung mabayra na to. Sus. Sa bayran pa part. Maglisaw di magpalit ang mga kanding. Ano man? Kabantay kas tagiya. Yung karon nakabalo na kung sa ibilidad na iyang kanding. Bayran ka na niya. Mubantay ka na sa ginana ka higpit ba? Nagwa pa na sa kamasayod. Ito, sadya. Nanaon na mo ngayo. Wala na mahil, di na mahilog sa pila pa presyon mo na. Nana, kanang tagiya, kabalo sa abilidad siyang kanding, malibag kwarta. Ibayran mo kwarta? Saan ko man lang kwarta? Ito, sa? May punto sa ga. Katawa lang bitawan lang ibuhat. Kanilang ibuhat part. Binuangan nila, gililang ratanin lang. Gikalibi, palibugon, tas mga kanding, baka gidagan mo lang kanding. Bitaw, Bart. Sakto ka, wag ka masipyat. Gilibo kita nila. Goal part. Isolba rin niya itong problema. Ato na ng mga kandingan. Kaysa ngadto-ngadto, may bawan man gina nato. Hain malibang kwarta na. Okay, ugma. Akong balikon dito akong tuyo.
Basig musugot sila sa akong tanyag nga akong palito ng kanding.